Kini kay brag hapit na maluto. Order ko na sa senti. Like mo sa akong vlog ha. Subscribe dai, subscribe. Ato ni Bay. Bata na Jod. Pwede na. Pwede lang siguro yun sa. Muna mong kuha. Ay baat ba? Kaya pwede baat. Tagmaya og sana. Kurkuto. Ay dakpo na. Muna yung mga banggita no. Taon tas balao dan. Muna dak pa. Ayaw ano na patala. Kan ni order kay mo. Order mo ini. Gabi yung order kan kaya daw ma-deliver na. Yate yo. Order. Kita sa ta. Order yun. Yodo tagak gina. Ano niyo? Apil mang kalabo gud. Di ba buti pa ni but nga bitsin eh. Ato guman na Jod, gamay Jod, brother. Atay but nga gumay. Pare daghan kayo tulo ka. Dili na mo litsonon ang among nakuha. Di post na niya. Pansit mo yun. Pwede ba isugba din katong yauming. Dato litsonon. Baga na ni siya di maluto ni. Pre kanay pre. Daog yun eh. Boto pa'y nanimbasan eh. Buto sa buto. Ay, si katawa po. Sige, otro ah. Mabidyoan tong nai. Tonggi. Katong pansit-pansit to naman. Ganaan ano pre. Uli ka to pre. Si Inti man eh. Kana may nindot siya din lami karon. Napay. Sini ano yun na. Ta. Natiki ni sa sosa. Imukaw pa taming buging. Nagbong. Okay. Pero ginanunag ba ko? Ha? Si Inti diga. Ganda ni sa kay di maluspat og kan. Ano to na baga, Brad? Na. Ano to ka na? Loto lagi na. Ayan mo na. Pai-pai di. Yung si Pai-pai. Paypayan. Mao na ni. Tinapanan. Nga kuan tuk mo. Tuk mo gamay. Tok mong gamay. Members ko rukotok. Kurkuto. May karton da pre. Sod. Sod sa kanan. Siya ro din ni maluto ba?